Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon unang Domingo karon sa Adbyento. Din ato sab gisugdan ang bag-ong liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Kining upat ka Domingo sa Adbyento ato kining igahin isip pagpangandam sa kasaulugan sa Pasko, ang pagkatao sa atong manunubos. Ug tungod kay nagsingabot man usab ang panahon sa piniliay, ang matag kandila sa Adbyento atong ihalad alang sa nagkalanlaing sektor sa katilingban nga adunay dakong responsibilidad sa umaabot nga eleksyon. Ang unang kandila sa Adbyento atong ihalad alang sa mga kawani sa COMELEC nga unta magmalig-on sila sa pag-atubang sa daghang mga hagit ug magpabiling ligdong ang ilang pagpangalagad sa katawhan. Ato silang iampo nining Santos nga Eucharistia, uban ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan o kining musunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Mayong buntag na atong tanan. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining unang Domingo sa Adbento.
Mga igsoon, agdahon ko kamo sa paghalad sa inyong mga personal o family intentions dinhi sa atong altar. Magdungan kita sa pag-ampo alang sa healing of our country, enlightenment sa atong mga katawhan, good governance, atong iampo healing sa mga masakiton, safety, guidance, protection sa atong mga kapamilya, o kalig-on o glaom nga pagtuong katoliko alang sa atong katawhan. Mga igsoon, ning unang Domingo sa Advento, ang diwa nini, mao ang pagka mabinantayon. Timaan sa atong pagsugod nining bulan sa Advento, ato karon bendisyonan ang corona sa Advento. Upat kini kakandila, timaan sa atong upat kasimana nga pagpangandam sa Pasko. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuha sa langit sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao sab kanimo. Magampo kita. Ginoo among Dios, nagaday kami kanimo tungod sa imong anak si Hesukristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman nga nagtudlo ug nagtultul kanamo. Siya ang manluluwas sa mga nasod. Ginoong Diyos, ibubo kanamo ang imong panalangin sa among pagdagkot nining corona sa Advento. Itugot nga kining corona ug ang iyang mga suga mahimuunta nga timailhan sa saad ni Kristo sa pagpadala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik ug dili maglangan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon ato nang dagkutan ang unang kandila sa Advento. Magampo kita. Magkagagahom nga Diyos, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madungagan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga tali abot. Mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, na tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Huda ug sa Israel.
ni adtong higayuna, magpili akog hari nga kaliwat ti David, ug buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong ug husto. Inigabot ni anang panahuna, iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo na sila nga malinawon, ug maukini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad, ang Ginoo atong kaluwasan, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang imong mga paagi o Ginoo, ipadayag ka nako. Tudluy ako sa imong mga agianan. Agaka ko diha sa imong kamatuuran, ug tudluy ako. Kay ikaw ang akong Dios nga manunubos, ug nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon niini nagpakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapaubsanon, ngadto sa matarong nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang tanan nga dalan sa Ginoo, maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan, makigigala ang Ginoo kanila nga mahadlukon kaniya, ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaot-unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo, ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, ligunon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan atubangan sa atong Dios ug amahan, inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios.
Hinuon, maukini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon, sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an. Adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa pagpungasi sa mga balud. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mo tungha ang anak sa tao. Muabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa, pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, may tungod niining kinabuhia. Kay tingali unyag, hikalitan kamo ni adtong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tao, sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa, pagbantay gayod kamo, ug pagampo kanunay, nga makabaton kamog kaligon, aron makaatubang kamo, nga dili maunsa niining tanan, nga mahitabo, ug makabarog, atubangan sa anak sa tao. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon tao, Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Mga igsuon, welcome sa unang Domingo sa Advento. Ato nang gidakutan kining corona sa Advento, timaan nga ato nang gisugdan ang upat ka semana nga pagpangandam. Neto'y kausa mga igsuon na ako'y gibisita usa sa akong mga parokyano. Kay mihangyo gayon siya na ako siyang adtuon, ako siyang bisitaon, kay gusto siyang mangumpisal, kay mangandam na kuno siya. Ngano di ay? Kay naa siya'y fourth stage nga pancreatic cancer. Ug ni grabe na ang iyang kahimtang. Nay gabi'i nga maglisod na siya ginhawa. Kini akong parokyano, aktibo kay ni siya. Sa una, matanon pa siya, youth leader sa parokya. Unya, sa naminyo na siya, family-centered o God-centered lang gihapon. Ako siyang giadto siyang balay, o pag-adto na ako, nangumpisal siya, niya sunod, gi-anoint, unya, gipakalawat. Lipay kayo siya, nga andam na siya, bisag unsay mahitabo niya. Unya, pagkahuman, nangandam pag yun siya snack para nako. So samtang nangaon mi ako siyang gipangutana, unsa may imong gibati, unsa imong kahimtang, ug iyag yung gisugid nako nga nahadlok yun siya tungod sa iyang kahimtang. Kay ni grabe naman ingon ang doktor, anytime kuno, pero mas nahadlok siya kung mawala siya
alang sa mahabilin sa pamilya nga ma-left behind. Pero na-realize niya nga usa ka adlaw manamilit kayo siya because life is just a journey and we are all pilgrims. Ug usa ka adlaw he will say goodbye to everyone, labi na ang iyang mga anak. Pero nindot kayo ang conclusion kay nganuman miingon siya, Father, nakakumpisal na ko, nakakalawat na ko, I am now ready. I am now at peace. And I want to meet the God whom I have loved and served in this life. Ready na kuno siya, atubangon ang Diyos. Face to face, nga mo iyang gi mahal, o iyang gi simba, o gi alagaran, niining kinabuhia. Mga igsoon, Advento na. Ug mao ni ang bag-ong tuig sa simbahan. Upat ka semana nga kita mangandam. Ug duha ka klase ang atong pangandaman. Ang una, ang Pasko. Humani ning upat ka kandila nga musiga na, duol na gyud ang Pasko, ang pagkatawo ni Jesus. Atong paghandom ang Dios nga nahimong tawo, paghandom sa dakong misteryo sa gugma sa Dios. Pero ang ikaduhang atong pangandaman, ang iyang pagbalik, mausad ni ang diwa sa atong gibasa, Luke chapter 20:21, nga atong gihandom ang parousia or second coming of the Lord sa katapusang panahon. Mao na nga atong buhion ning panahon sa Advento ang atong pagka mabinantayon. Kay kita mga igsuon, mga sulugoon nga naghulat sa atong agalon. Ang diwa sa unang Domingo sa Advento, readiness, pagka mabinantayon. Tulo kahiyas angay natong mabatunan. No, labi na ngining unang Domingo. Tulo ni ka B. First B, be attentive. Magbantay ka. Ang keyword sa atong gibasa sa Ebanghelyo, pagbantay. Ayaw patuyang. Ayaw padaog sa imong kabalaka. Sa kalibutan mga igsuon ay balota daghang mga litag nga kulba kayo nga mahulog ta, nga matrap ta, ug mapriso ka, mahigot ka, dili na ka makagawas, maulipon ka nining mga litag. Nagingon ang Ginoo, ayaw patuyang sa imong pagkaon ug sa pag-inom. In other words, para nako, beware of materialism. No, labi na nining atong kultura, nining atong panahon. Unsa man ning materialism? Caring too much about things over values. Nga imong pahanungdan, mga butang lamang mga igsuon. Unya, di na ka manumbaling sa relasyon. Labi na mga butang nga espirituhanon. Mauni ang kulba kayo mga igsuon. Mauna mingon ang Ginoo, ayaw patuyang pagkaon o pag-inom. Ang atong mga butang, ang atong mga gadgets, usahay mahimong mga litag mga igsuon. Mahimong babag, labi na sa imong pakigsuod sa imong pamilya, sa inyong pagkaon, instead nga mag-istorya, no, magsige na magtungo, o magsige na mag-text-text, o magsige na kag-chat. Maghatag sa nigdistansya sa imong pakigsuod sa Diyos. Kung imong palabihon, imong mga gadget, kaysa pag-ampo o kaha sa imong pagsimba. Mauna, ang unang be attentive. Magbantay. Ikaduha nga be accountable. Paninglan ta, mga igsuon, sa kaadlaw. Diatoy sugilanon, no, sa tulo ka estudyante, nag-cutting classes kuno sila. Unya, sa ilang pag-cutting classes, nangaligo na sila. After lunch na sila misood sa ilang eskwilahan. Ang ilang excuse, no, kay na-flatan kuno sila, no, ang ilang gisakyan. So, may smile, may pahiyom lang ang maestra, pero maingon, di gyapon mo ka-excuse. Kay ganyang buntag, nag-examan. Sige, kuhag bulpen o papel. No, panglingkod mo. One seat apart. So, nag-andam na sila. Mingon ang maestra. Ang unang pangutana, unsa mang ligid ang na-flat. Wa sila katubag. Misiga ilang mata. Lain-lain man sila og tubag. Mauna, mga igsuon, angay tang magbantay. Kay paninglan ta sa Dios. Mangayo siyag husay kung unsa giunsa nato paggamit ang atong panahon, atong talento, atong bahandi.
mao na magkugita, maningkamot labaw sa tanan, magmahal. Nining panahon sa Advento, no, mao na nga ang color violet, no, kay it's a little Lent, no, gamay nga Lent. Busa, ang giwa sa Advento, mao sad ang sakripisyo o pag-ampo. So, hinautunta mga igsoon, we are accountable in this season kay paninglanta sa Dios, labi na usa ka adlaw. And finally, ikatulo nga be prayerful. Mag-ampo ta. Mao ni ang giwa o ang tawag sa Advento. Ang atong pag-ampo, ang atong pagpaabot, uban na nato sa atong pag-ampo. Ug unsa may makuha nato sa pag-ampo, daghan mga igsoon. Kung mag-ampo ta, natay kalig-on, natay kusog, kay imo mang giimbitar ang Ginoo nga mag-uban kanimo sa imong mga struggles o kalisod sa imong kinabuhi. Kung ikaw mag-ampo, timaan na sa imong pag-surrender. Kay dili baya kita in control sa kinabuhi o in control sa kalibutan. Siya baya, mauna kung mag-ampo ta, imong gitagaan ang Ginoo sa Yahweh sa imong kinabuhi nga siya mag-drive sa imong kinabuhi. And believe, ampingan kaniya, he is a good driver. O kung mag-ampo ka, hatagan kag lamdag, hatagan kag guidance sa imong mga lakang, kada adlaw sa imong kinabuhi. Mga igsoon, atong gisugdan, unang Domingo sa Advento, nga giagda kita nga magbantay. So busa, let us be attentive. Magbantay ta. Timan-i, daghang mga litag sa kinabuhi. Ayaw kahubog o ayaw palabi. Ikaduha, be accountable kay kita paninglan. Atong gamiton ang kahigayunan nga gihatag kanato sa Ginoo ug dili nato usikan. Unya, be prayerful. Mag-ampo ta. Ug diha sa pag-ampo, ikaw nagtugyan sa imong kaugalingon ug ang Ginoo may mag-amping kanimo. Amen. Karon mga igsoon, atong bag-uhon ang atong pagtuo. Moingon kita, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesus Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron pagkukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Si Kristo may anhi aron pagluwas kanato ug misaad nga siya mobalik. Mag-ampo kita nga sa kanunay, mahinangpon kitang musugat kaniya sa matag pangamuyo kita moingon, umari ka Ginoong Hesus. Umari ka Ginoong Hesus. Nga ang pagsaulog nato sa Advento mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga ang kahayag ni Kristo mudanag sa kangit-ngit sa sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga kining korona sa Advento magpahinumdum unta kanato sa kanunay sa pagpangandam sa pagbalik ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo ug si Blessed James Alberione SSP ang founder sa Pauline family mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Nga sa sunod nga pinili ay ang matag Pilipino, muhatag untag dakong bili
sa kasagrado sa ilang balota ug mopili silag mga kandidato nga adunay pagtahod sa Ginoo ug sa katungod sa matag-usa kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umarika, Ginoong Hesus. Nga ang mga kawani sa Kumelek magpabilin untang magmaligdon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, bisan pa man taliwala sa pagpanghulga o ang ilang kinabuhi mabutang sa peligro. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umarika, Ginoong Hesus. Nga sulod sa panahon sa Adbyento, mapuno unta kita sa kalinaw o kalipay diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umarika, Ginoong Hesus. Mga liyo po kita karon sa makagagahom nga amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangup kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Diyos ay imong simbahan, malipayon nga nagpaabot sa manunubos, nga midanag sa among mga kasing-kasing, ug miwagtang sa kangit-ngit sa kasalanan. Ibubo ka namo ang imong mga panalangin, samtang kami magsuga sa mga kandila nining korona. Hinautunta nga ang ilang mga siga, mulamdag sa kahayag ni Kristo ang Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Nga igsoon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pag-imaya sa iyang ngalan. Ugala usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga imong gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi. May muunta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga amahan, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesu Kristo among Ginoo kaysa iyang pagpaubos. Aron pagpakigtipon ka namo sa magtaw, gituman niyang larong agihimo mo ka ni Adto, o gibuksan niya alang ka namo ang dalan sa kaluwasan. Karun, malaumon nga ang gisad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw, kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik din hinga mahimayaon, o busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Diyos sa puno ang langit ug yuta sa imong ipaya. Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, pipikas mihatag nining adto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari, tanang magtutuo nga niya nag-alirong sa imong altar, lakip ng mga masakiton og mga tigulang nga nagsunod kanato. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ug uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesu Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihata gana kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon isip usa ka banay, isip mga managsuon, puno sa gugma, mag-ampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagtay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong kinaharian, matuman ang imong pagbuo ninhi sa yuta maynon sa langit. Ang kalan ko namo sa matagadlaw, ihata ka namo karong adlaw. Upasay to ang kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo, o dilihon mo kami itungihan sa mga panulay. Ino
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo nga among manunubos. Kay imo manang gingharihan ang gahum ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan, Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug ari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita at ang atong panag-inigsunay. Peace be with you. Igsoon mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang Diyos nga atong gipaabot, siyang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dilangay mo kalawat kanimo, apan ipamulang lamang, maayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala ka nato sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man di ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Magpulusunta ka namo Ginoo ang kanuna namong pagkalawat. Pinaginiini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan na nga lumalabay. Matudlon ang unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langit nunugtunhay.
kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo sa among mga nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa kasakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon kining atong santos nga Eukaristiya atong nahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Pinaagi sa tabang sa ato mga sponsors. O kami mga madre sa daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyong tanan. Dako sa bang atong pasalamat sa atong mass presider, Sir Reverend Father Randy Figuracion, SDB, ang parish priest sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes sa Punta Princesa, Cebu. Sa ato mga lectors, o choir, o technical crew, kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Ug tungod kay nagkinahalan man gihapon kita sa inyong tabang, tuguti ako sa pagbalik-balik ninyong among panawagan alang nitong gustong mohatag donations, palihog, idiposito lang kini sa Security Bank ubo sa account name The Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Dadang gugmaog ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Wala'y isang kinsa nga mabuhi sa kaugalingon lamang. Ang tanan dun ay tulubagon sa musa-musa. Ang tanan iusa sa Diyos.